Hello guys, good morning. Magkuan tarog utang tag magkuan kog ganas maglapwa. Kami ras na yung kaon gani. Dini hugasan. Kay ha? Hugasan. Kay bawal mas reverse. Di sa bawan. Why? Magluto ako dari da. Maling akala. Tapos ikatay sa Ay, maliit na bagay. Yung tanawag ka bisig na iod. tatili. Dukan ka bisig ka sabi, kulbaan na ba kunin mong gabi eh. Vlog suka. Muna kay kain kaag. Salad, ligo, bitsu. Hindi ko naman nagpapamitek. Ipahuwam kay Luoy. Papa? Hindi ko muay. Ano ko nino ko magpapamitek. Ang mag-away. Ipahuwam kay bapatapa, luko-ukoy. Hmm? Ah, pili. Papa, mama. Papa. Ato ah. Matibali magdugay ka na to. Kaya nga di ka musugot kung magdugay ka na to. Never. Ako nila ko ada. Dot. Dani kay musumbag kog marigang mister. May vlog. Ngano di kay vlog? Mano na makaibaw dito sa. Tanaw mag-vlog. Mano na makaibaw dito sa imong papa or makalikay. Ngano di ma butata. Tanaw mag-vlog. Ngano di butan na viewers nga. Pungat mo ko. Pungat mo ko. Mumamaday ka na itong imong ilang ipakita. Di ko. Hoy! Murag tiaw. Manit katawa. Hanap. Mas papakot ko. Sa tawbo. Wapa pas kuan. Wapa pas. Valentina. Inging. Wapa day. Tambok naman. Baji. Bata. Kung ako'y mo tambok. Ambot na lang yun sa ilang kigoy. Kaila ka anima. Kani. Si Babayap. Gawin Wapo. nagbabayad. Wapo na. Mamikili pa ko na. Kasi sila nagkita. Babayap. Mga artista rin. Mura ko ng skuanday. Tom Rodriguez. Halaka diha. Malah. Lagi tayo sa. Mukaan ka na niyang gibuhat. Mukaan ka. Padugang mis dugo. Ingat sa biya na di. Hoy, pusa na. Kamu pa, muka gingani. Di magaling mo muka inununan. Mug anak kog dato. Kanda tayo sa. Kamu duha. Kasi pagaday. Ikaw. Tayo sa waputok at tayo sa. Burus. Anak. Wala. Huwag ka kagikagag. Huwag ka ning kagag. Wa, tayo sa. Popo. Nagsipo ako sa yung papadali. Bao. Pariya ka day. Di pa magulunting dugo ni mo. Pa magulunting dugo ni mo. Dugay paman. So. Maling. Ang tayo na ito maling na tayo sa. Maling akala. Maling. Maling akala. Kanang maling tayo sa mga nagpiplit tayo sa. Yeah. Biplok ni. Nami panas diplok ko eh. Ang sa tayo sa. Taka ka lang. Di ba? Na tayo sa tao, nagpabayad tayo sa. Tao. Listen to. Unggoy. Naday kalendar. Kana may lami nga kalendar. Muli itong kalendar na ito. May lami. Ano ba ni tagabubunas? Ano ang andan ka makanaga? Yeah. Kaya nga nagsuka mo sa dahil kumiksi. Hay puro suka.
Pink. Mas gusto ko ka guwapo. Guwapa tadaan. Video. Si Bidyo rapod. Mama. Ano mo kudog ata isa. Bawang mo. Puta lagi mong buhog. Ngano? Ano, ipon maritag himisyong. Kung may pungutan Tada. Regards ko na mo sa Romeo, day. Ni. Yung papangliksi. Nika. Romeo. Nika. Romeo, Juliet. Di lagi matingog si Romeo ba? Nabay. Tagsaram tingog ng may mga kururub. Ang sakitam rin yung dalto na maak. Gandi lang karoon ko na paakan. Puro ko pajak. Ang ba ganun ko. Yan, pa, kagang daras bakit na ko. Ah, rin ako na pajak dapat na. Kani. Kita mo nga, muna sila nagpapalawit. Turo ka ba? Simat nagtutok, tutudok at ngaw. Ingang ikaw bitaw ito ipaak ng bukton. Kuma. Sunod balik. Paak ng Nika. Ah. daghan man di ay. Ako praktisig kaon nga ni. Sige, magali. Yan jadi buka magalis kiyag nga ni kasi kaya mo kag ukra. Ngayon na mapa-abroad. Jag maminja kag Munguna. mangguguna pugrira. Jag sige mo tanong kamote. Kaon di ka pugas nga ni. Dia mo kung mag-inarti. Dapat, ikaw magkalagay ka. Nanguharap ka sa basurahan. Tarang salin-salin sa mga tao. Terus Tarang minteryo. munguna. Nguwag salis. Terus minteryo nanguha. Gikaw, kiskas, magsuwa. Sidan, pagkaon. Mo ba nakas magpapabay? Ha? Mao ba? Kasi sa kuwan. New Year pa na. New Year, sa bawo, sasabot ito ba? Kasi anon ko. Kasi ang mata. Damaring ako po kung sumbagan. Kinapungat ko. Oh, likay, narundaan Mariano. Kaya naman ginagawa sa bata. Magpagkita-kita. Eh, buta di ka. Uban ka? Uban? Iba na yung mata dyan. Ang ina, nga naman ka. Nga naman ka listil. Nika niya yan? Ubutan pa ka. Di ka mapagkita sa bata nga man imong uyab. Ato kayo sa pagkita ka ng bata o manilabot. Umagsuaya mo sa mga uyab. Ano, ipakita-kita, baka nang Jumel, wa man. Katong Wa mong galing na ipakita sa Jumel nga bing kapuha. Kana rin mga asawa ng tiaw. katong pag Aw, asawa! katong Uyab. katong pag ko ano mo pagtawag ng kay Nga, dali ate huwoy. Singon ko nga sa mga kuan. Magpapalit ko sa nina para sa Christmas party. Diya. Nagkatawa si Ja. Nanguha ko ganas guys, kaya ang lapuan. Bawal ka na ni. Marijo ra. Mag-laboratory ko. Kuha igawas tong maling bikaw katong prituhon be. Awil tuon. Naman. Tong mamitiri. Mia. Mapa ko kapilaw ani. Sabi. Naluto nagahang nilapuan nga ganas guys da sa kaplato lami kadyo ni. Lami ra bagmuka ganas kay iniguman tamis inog tubig di ba nay? Nandiyan ang sausawan guys da. Gikan mislik sining palit og kamatis wa may kamatis. Karira ri puro ra bombay ja sibuyas dahonan. Ang kani sibuyas dahonan kaya ning giluto daris kuan. Humot lagi kadyo paghawas. Napag magprito pa kog maling bantog rarang katasa kay umari ko na mahaw nagkapira man ko. Rara kay sarang lami akadyo. Prito sa una ay ako sa limutan. Ge. Mom. Money said as mga bata nga pilian maling kare. Di sila mga andare. Iya. Bangunaw na mo ka kay mga ana. Anak ko. Inog naman kasi gapon gabi. Liksian! Gapon gabi lagi. Kalasigsig! Has, kalasigsig. Basta. Sigben! Bensig! Giing nagka-promise. Ako kasi na yan ako. Teka, iba na. Tigas ang bata. Nay.
Tagay ras alyan isa ka panagsang tubig na kay humoda naman kapalihog. Kani may lami kay ani laguto ni kanon. Labong. Kana makaon ko di ay. Laman na ipalit ko kuan. Terus pa din to kana. Kuan. Ani pares. Katumay, udap ba nga, pink? Untay usap. Ay, ginamos. Ginamos no pwede mo. Buat di es naman, ipalit ko udap. Ano May yung ato mo? dyan pa itong kaimi ba? Nga na ito, rin, lagapak ng baba lagi. Yan, naman yan, nag-asin yan. Salamat sa mga tabang ug asin pod. Salamat, Alyan ha. Ano kaya magtunong na? Ito naman May na, sa sa ID. atong kasungon. Hindi mo pong biklon. Na, panglabot pintana. Paspasan yung ugsugong suko. Dapat nahihilera. Kala nagluto, dami wapa. Kisa man ang ulit din siya. Pinalit mo ng itim. Tundan. Nakuhan ko sa mangga kaysa, nalaway ko. Mukha nagtundan. Haon. Mukha nagtundan. Pag ang sarap ka mag... Pero makuha man tayo, malaputan man tayo, kaya mo nagkugingkid. Tira daw. Hindi, kayo mo nga humit ba? Ang bitalidog mo. Ang i-blender. Ano naman? Lag na nilag. Hindi, malag na. Ag siliso wala ba nagikuha? Ayan na, makaon ko. Dok? Kanday kanay. Kaan ka na eh, labi ni kay alaay na, pwede ganing nga na ay. Yeah. Kabuto ka? Makot ay di. Napay mabot. Ganahan ko mukhaan basta daghan sila, sa isa na stiri. Ug kapura din na magkaan kaya para mga adya. Ug daghan, kailangan ko. Bukaan kanay? Sa kaning dabong? Kaan ko na siya nagdabong. Ano ma-bright ng bata. Marami. Ha? Kung bata man nagsulti, Hmm. tun ina pati grade 1 ba? Hmm. Ba, baby, bubo na ba? English na, moro na apo ni mag Karong Inglesero. Kuha na, bright na siya. English na tay. Ha? Di na Filipino, English na. Hindi na gyapon. Piluan ka po, ano ka mao? Ano ka mahal? Di! Lep, kag-on ka na madritang. Diyan alaman mo. Ano man day? Kuha na day. Kilwi ara Di ba? day. Nanay, bilis na sa Dira ko. eskwela. Nanay, subject nga... Bisaya. Luoy Madritang. mga bata nga, mga Inglesero, manghihilak. Kami sa una wa may Bisaya. Nungit mo. English, ABCD. Dilo pag ang ipod sa kuan. Gahapon kinangan. Pero na anak, kay mga bata, hindi naman ka mo Bisaya, kay English naman lagi. Amo na na. Ibalik na po. Kinulit tayo kabot na nulit ang ABCD. Awak ka kabot, babibibo mo na niyo mo. Babibi, bubu, bulog. Kiko, sa sisi, suso. Kakiki, kuko. Wala ko suso ni lulalay. Dadi na, dodo, anak ka, lulalay. Maaksi, kita nang grup ni lulalay. Kaya nga nung gilbak na sa lulalay, subos ng tanong. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Ay! Oh, ay, sorry. Arte-arte naman tong batang to, di magpakis. Ay, good morning! Good morning! Hala, asag tit ni Bibi iton-iton. Hala, asa mag-tit lagi. Asag tit lagi mo tanaw si ate. Asa mag-tit, be? Asag tit, be? Aray! Asa mag-tit, be? Ay, nanay, nag-eat pa si nanay. Nag-eat pa lagi si nanay. Oh. Tara, tara, tara.